FM, adunay kadaugan. 95.3 FM. Sa bubang mga ulo sa balot, ang pananging baso.
tao ang patay mo. Ang masaya ikabalos ko, ang kalukso ikabalos ko. Pagpasalamat ikabalos ko nimo. Ang magsinggit ikabalos ko, ang pagawit ikabalos ko. Mga pagkain ikabalos ko nimo. Ikabalos ko nimo. Ang pagsinggit ikabalos ko, ang pag-awit ikabalos ko. Mga pagkain ikabalos ko nimo. Ginoo. Saan kung parang dumuning akong kalap, may kalipay sa kasing-kasing mahinang puno sa pagparehab. O amahan, ikaw ang tanan, ang sinugdanan ug ang katapusan. Ang tanang tao imong gihimo sa larawan o panagway mo. Sayaw mo lukso ta sa lumbang agisan mo tata, kamay kusog sama sa agila. Dili ta magkaluya, kay katabang tasya nga magpasan sa atong mga dala. Sa inusahan kung parang dumuning akong dalang, may kalipay sa kasing-kasing mahinang puno sa pagparehab. O amahan, ikaw ang tanan, ang sinugdanan ug ang katapusan. Ang tanang tawag imong gihimo sa larawan o panagway mo. Sayaw mo lukso ta sa lumbang agisan mo tata, na may kusog sama sa agila. Dili ta magkaluya, kay katabang tasya na magpasan sa atong mga dala. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi Jesus lamang ang puktong pahanding. Pagpantay sa tanan panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang una. Himo siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan kag ikutlo sa balaang kasulatan. Kanang butang may katapusan, mahanaw ang tanan, bisag kalibutan, mahanaw sa laman.
sa tanan may suot. Luzon, Visayas, Mindanao, o sa tanan na to nga mga binalangga nga mga follower of listener sa Shine FM ini sa kabukiran sa barangay sa Tuliyo, Tanay City, Negros Oriental. Adlaw karon nga Bernes, pet sa 11 sa Hulyo sa tuig 2025. Ini nga mabugnaon nga panahon. Tungod kay nga itong panahon karon mga kaigsunan, kanunay yun nga nag-ulan-ulan. O niya matod pa sa balita, adunay bagyo maigsuon nining mga panahon niya. Muna nga atong mga ginikanan, ilabi na sa atong mga kasiklit nga mga sityo diri nga nagpa-eskwela sa atong mga anak, labi na sa mga gagmay nga mga bata, ato sila nga kanunay monitoron, labi na sa kadalanan tungod kay dunay mga sitwasyon nga mukalit lang uguan o mubaha maigsoon, labi na sa atong mga area nga dunay daghang mga sapa. Mao nga kinsa may mo comfort sa atong mga anak, kita mga ginikanan, kita mo imo amping, kita mo imo nila aron aduna sila pagsalig o aduna sila kadasig sa ilang kinabuhi nga isip batanon na sa kanan sa labing halangdon nga Dios sa tibok persa sa kalangitan, sa kalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa kalan sa atong General Station Manager Reverend K. Morayan Magkasaon, aniyan usab ang inyong higala, aniyan usab ang inyong amigo dini sa FM Radio sa 95.3 dini nagasukat sa Sitio Balok, Barangay Santo Niño, Tanay City, Negros Oriental. Dini sa kabukiran sa Tanay mga kaigsunan, nagalanog-lanog ang maong FM Radio dining maong lugar. Salamat sa Dios nga yatag-yatagan o lain usab nga panahon, yatagan usab kita kay gayunan alang sa pagpaabot sa ato mga kaigsunan o nagsunod nining mga programa. Ilabi na sa nagwa sa Facebook Live Luzon, Visayas at Mindanao, labi na sa kinabuhi ni Sir Jotam Divero, labi na sa mga Divero family. Ano na ko'y kauban nga magtutudlo sa Norso na si Sir Divero diya sa CBE na bilong sila mga kaigsunan. Ato pasalamatan ang Ginoo sa iyang pagkamaayo, ilabi na sa kinabuhi ni Sir Vilinario Florentino Ski from Davao City, sa tanan nga mga Florentino family, ug sa tanan nga nag-share sa mao nga programa kapong adlaw ug karon ang Ginoo magapanalangin sa matag usa. Una nga ang ato karon nga topic nga ato pagatunan, disaster. Unya kinsa may mo comfort panahon sa disaster mga igsoon. Ang atong tema mga igsoon, who give us comfort and hope during time of disaster. Kinsa may mo comfort sa tao sa panahon sa trahedya, sa panahon sa kalamidad. Walay lain mo comfort sa tao kundi ang Ginoo. Dili pa lang dugay maigsoon until now, base sa atong pagdugi-dugi sa pamantalaan nga ang lugar sa Texas adunay gitawag nga dako nga baha tungod sa dako nga ulan igsoon sa mao nga dapi. Adunay 100 plus ang gideklara mga igsoon nga namatay o wa pay labot ang mga missing until now. Nagapangita pa ang mga pamilya mga igsoon. Sa atong pamilya mga igsoon, atong pangutanon, kinsa may mo comfort sa imong mga anak, sa imong asawa, sa imong kababayan, sa imong pamilya. Siyempre kung kita'y amahan, kita'y inahan, kita mo imo care, mo amping sa itong mga anak. Mao nga kahapong alawa, while ko nagkuha sa mong anak, kanya alas 11 man ang out sa ilang klase, kung magpaniod to igsoon, mipahaway ang among anak, ako na lamang ipasagdan, wala na lamang nako pukawa, tungod kay doon naman pwede ay gibati sa iyang physical nga bahin. Ni paghikap na ko igsoon, init naman ang iyang lawas. Mao nga nananghid ko sa ilang advisor sa grade 1 na wala na lamang nako panha ma'am kay gilantan man ay amo ang anak. Una nga
magampo sa tamang igsoon. Labing gamanan ug may kagmaan ka nga Dios Ama. Salamat o Dios sa imong pag-comfort sa imong kinabuhi. Salamat o Dios sa imong pag-amping. Salamat o Dios sa imong pagtipig kanunay. Dahil sa landong sa imong mga pako, kami magapasilog sa kasiguruhan mo. Ang kayuhan, milagro, kawasan gikan sa tanang matang sa balatian, naalanggit na kami mo Ama. Bisan pa man o Diyos, sa tibok na kong panimalay, sa turunan mo ka mga anak, sa kong ukangan, sa kong wife na nakaroon sa Saudi Arabia, o sa tanan mga katauhan o Diyos, ninig mao nga dapit ini sa City 8. Dapaw sa tanan namong mga kaigsunan, na nagpadayon, na nagmadasigon, nagmaisugon, sa pagpadayon, sa pagtuman, sa imong mga plano o desisyon. Salamat o Diyos, ikaw mga pamuhat, labaw sa tanan sa mga ikaduhang anak, yano na sa ikibati o Diyos, nga maong ang hilangan ng kaso. Ako kinigingin lang in mighty name of Jesus Christ of Nazareth. All the sickness come out right now in the name of Jesus Christ of Nazareth. Nagikan siyang lapalapaman, ngadto kayo sa pinaka-alimpolo, milagroso, kayuhan, kadaugan, kagawasan, sa bisan o sang matang sa mga balatian. Ako kinigituhan o kilauman, na kiningtanan o Diyos, mawagtang, dikan sa pisikal na bahin, niining mga lawa karon. Salamat o Diyos, akong giklaim ang imong mga saad nga walay pagkausap, saad na sikat pa kaniadto, karon o sa walay tatapusan, niyatong nagtuman sa imong mga kalaunan. Bisan pa man o Diyos, sa tanang kaigsunan dapit sa Pilipikan, pinanguluhan ni Pastora April Mia Capturan, bisan pa man o Diyos, sa tanang mga kaigsunan dapit sa Kasaganda, na pinanguluhan ni Pastor Arnold Forti Acanton, bisan pa man sa pamilya usab ni Pastor Nonoy Aras, sa tanang nga mga Aguilar family, o sa upan pang mga katauhan na diha na mao nga dapit, nga nagasulod dining mga programa, I declare blessings matag sa kanila man, bisan pa man sa usap, matag sa nila kapanimalay, ikaw magkapanalangin mag-supply sa tanan nga mga pinanglan, tutok sa maabot dining mga stasyon, ikaw sa magabukas sa makasing-kasing sa labutan, e din ang imong mga pulog mga mensahe, magtuhog sa mga kasing-kasing, magpabilin kini sa mong una-una sa labutan, aron dili na mo'y kalimtan, ikaw maayo ka na sa mong kinabuhi. Salamat o Diyos ang kaigsunan dapit ka sa kampi, sa mga Ilhig family, sa pamilya ni Brother Mario Ilhig naman. Salamat o Diyos ng mga tagnahan, o sa tanan nga nagasunod, unaminaw din sa Sign FM 95.3. Ikaw makapanalangin sa mata ko sa kanila, kung ano naman sila yung problema, kung ano naman sila yung mga balatian mo, yun yung mga tagnahan karoon naman, ikaw magahikap sa mata ko sa nila ka mga physical na bahan. Kung akong gituhan naman, na milagro kayuhan mag-aabot sa mata ko sa nila ka pamilya. Pinaagi sa pagtupaglaong pagsalig na ng kanimo. Salamat amahan na mga tagnahan ko rin. Kung sa tanan nga nagawa sa Facebook Live, ikaw magapanalangin usap kanila amahan. Sa tanan nga nagashare nining mao nga programa, I declare blessings sa mata ko sa kanila. Salamat o Diyos, nining mga tagnahan. Samtang kami magapaminaw sa mga pulot mga mensahe. Kamoy muhatod ka na mo kadaugan, muhatod na mo kasiguruhan, muhatod ka na mo kapaguhan sa mga kinabuhi sa kalibutan amahan. Isa pa man sa kursa mga nakaroon sa Saudi Arabia, na silang pagpahulay nining matahong nga kagabion, ikaw magkapadalag nilikuan ka mga ngil, aron sa pagbutik sa pagpantay silang pagkatulog nining kagabion karon. Isa pa man ka na mo o Diyos din sa Pilipinas, nining matahong nga kabuntagon Lord Jesus, ang piging kanunay ang among kinabuhi, tipiging kanunay diha sa imong pagkamayo, diha sa imong hamilig na dugo, na kami matinapunan ang among kinabuhi aman. Isa pa man sa among station manager aman, ikaw magkapanalangin usap sa kinabuhi ni Pastor Gideon, buwan siyang pamilya, buwan silang mga iyahang mga anak aman. Isa pa man sa among general station manager, Pastor Kim Ryan Makasao, ikaw siya mag-supply sa tanan nilang mga panginahanglan, labaw sa tanan nilang mga dapit, kanining maong FM radio, yan nahimo sa mga kaabag, aron ang imong mga pulog mga mensahe, mukatap sa diin-diing dapit o Diyos sa tipo kalibutan. Salamat o Diyos sa akong pribilehe, kagiyon ang imong gihatag ka nato, aron kami makapaambit sa imong mga pulog mga mensahe, na imong gibilin sa imong mga katabang at Jesus. Salamat o Diyos ng mga tagnahan. I declare blessings sa mata ko sa ini mga tagnaaman. Samtang magkapadayon kami sa pagpamig sa mga pulog mga mensahe, ang gihugikan kanimo amahan, imong ihatag sa mata ko sa kanamo. Aron kami magkinagot sumala sa mga pulog mga mensahe of Jesus.
Dawag himaya nga nalagit ka ni mga tanan pinili sa ngalan sa mga sanak sa Diyos o sa Espiritu Santo. Ang tanan mag-inom. Amen. Salamat sa Ginoo nga isoon. Ang atong oras, alas 5:13 na yun mga kaisoon. Grabe ikakaspas ang oras. O nga, pipila ka mga oras, pipila ka mga minuto, musilang na usapang adlaw mga isoon. Pero diris kabukiran, medyo tingulan na yun mga isoon. Kanunay nagabon ang atong area. O niya, matod pa sa balita, adunay bagyo mga isoon nga gitawag o bising nga naabot na din sa Pilipinas. Wala lang ko ka-monitor mga kaisunan tungod kay ang akong gi-monitor, ako gyud nga gi-search ang maong mga disaster sa laing mga nasod. Mao nga kung atong masayran tungod kay sa kadaghan kay mga vlogger karon, usahay po makadaot mo po ni mga vlogger mga kaisunan kay dugang-dugangan naman sa dunay daghang mga fake news karon aron manindot ang ilang content. Dili sam na maayo isoon aron ta musika sa social media. O niya atong gilimbungan ang atong isika tawo isoon. Kung unsa may ato nga ipugas sa atong isika tawo, hinumduman nato maigsoon ang Biblia nagpamatuod kung unsay atong gipugas mauusab na may atong anihon. Atong irisol sa atong una-una nga dili pwede igsuon nga kanunay latang makapabor o niya ingon niya na atong buhaton nga mahimo lamang tang musikat sa gitawag social media sa atong pagka-vlogger o niya mo news ta o mga fake news. Mao mga before ko ning pahibalo igsuon ako juning research sa maong CNN sa television o sa uban pa nga mga nasod kung unsa ka katinuod ang dagko nga mga trahedya nga miabot sa laing mga nasod ining mga panahon na. Ato mahibaluan igsuon sa laing mga nasod, pirmiro nga dako nga trahedya mao ang Los Angeles nga gitawag og wildfire. Sa Texas karon igsuon nagbaha og grabe ka kusog nga baha. Matud pa sa news moabot og 3 ka andana, 3 ka floor ang tubig, 3 ka gitawag palapag. Pila man ang mga igsoon. Kung ang palapag mga kaigsunan usa 20 feet kay ang pinaka level na standard 9 feet sa first floor or 12 mao na siya ang gitason. Pila ka feet igsoon naa sa more than 20 feet kapin base sa news. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Raymond Candelario nagwasusap sa itong programa. Ilabi na sa kumagsoon diha. Kumusta si Pastora Elsie Candelario nga aduna po itarang kaso. Karong mga panahon na maison even ang advisor sa among anak nga aduna po siya gibati sa physical nga bahin. Minungdan gani ini mga dawa karon dili sila mo klase matud pa sa among anak. O niya wa mo po siya ka eskwela kahapon kay pagmata niya gilantan man di ay iko wala na ka eskwela na sa lain man ako ang lawas pa. Be kapon nato imong liog init man. Niya ko sing kimulsohan igsuon kusog man ang iya nga pitik sa pulso. Iko na ako kay hilanat. Sige na haway lang ayaw lang eskwela kay kung teksan lang inong advisor. Mao nga sa atong kinabuhi nga doon na tayo panimalay, doon na tayo mga anak, doon na tayo asawa, doon na tayo bana. Kinsa may mukir sa atong mga anak upang tao? No. Kung sa may obligasyon sa akong asawa nga nakaroon sa Saudi Arabia, ako ningit paningkamutan nga mahatag sa akong mga anak ang pag-amping niya isip mga ginikanan. Bisan sa kahimtang sitwasyon sa ato ang oras, pero akong gihatag ang panahon ang pag-atiman sa akong mga kabataan. Kinsa man day lain mo atiman ubang tawo igsoon. Bao nga before ta mosulod sa kaminyoon, usisaha ang inyong mahimo nga bana, usisaha ang mahimo ninyong asawa, kay dili lamang sa bugma,
kita mainganyo na yun. Inumdumi asa man ang gugma kung walay ugma. Matod pa sa pasiaw maigsoon, kung maingon gani kang tao o niya balihon ang tao, uwa. Dili ta magpauwat sa tao. Dapat mudang mukta si Ginoo kay ang Ginoo di gyud na muuwat ngadto sa tao nga matinud-anon sa atubangan sa Ginoo. Pero sa kalibutan maigsoon, bisag kung saan pa nimo ka matinud-anon, naagi mo uwat nimo bisag maayo pa kang tao. Hello. During sa disaster, during sa kalamidad, sa panahon sa mga disaster, kinsa may mukir sa tao. Walay laing mo amping, walay laing mo comfort, kundi ang Dios. Ang ato karon nga tema mga igsoon, that is disaster. Ang ato karon nga topic disaster, ang ato nga tema, who give us comfort and hope during time of disaster. Kinsa may mo comfort? Wala. Ang mo comfort na to dinis kalibutan ang Ginoo. Sa panahon sa kalisod, sa panahon sa mga problema, sa panahon sa balatian, sa panahon sa kawaladon, walay laing mukir na to ang Dios lamang igsoon. Tingali dunay mo comfort na to, mukir na to atong isikataw, pero dunay limitasyon. Bisag porsosong mga igsoon, bisag porsosong silingan o porsoso nga isig ka magtotoo, doon na siya limitasyon, kaya doon na siya gitawag kaugalingong obligasyon nga iyang giobliga everyday. Pero ang Dios walay kinutuban ang iyang pag-care o pag-amping sa imong kinabuhi. Mao nga mas nindot nga doon na kay Ginoo. Mas nindot nga doon na kay Kristo sa imong kinabuhi. Kaya sa panahon sa kalisod, sa panahon sa mga balatian, sa panahon sa kawaladon, sa panahon sa kalamidad, sa panahon sa gitawag dagko nga mga trahedya sama sa Texas karon. Grabe. Until now, na naghilak pa intawag mga ginikanan, kay doon na sila yung mga anak na namising nga wa pa gid makit-i atol sa dako nga trahedya or disaster sa kinabuhi. Doon na ba'y nakapangandam? Wa. Doon na ba'y nakahibaw? Wa. Sa atong panginahanglan, isip, buhi patas kalibutan, ang atong kawaladon, pwede man na siyang kapangandaman. Kaya siyempre, nakabalo na ang tao kung unsay panginahanglan nimo matag adlaw. Naa sa tao ang desisyon kung ang tao mawad-an siya pagkaon para sa iyang pamilya. Naa sa tao ang pagkugi pagsakripisyo, pagpaningkamot. Naa nato ang desisyon, wala sa ubang tao. Hinumduman nato igsoon, kung magkalisod ang atong kinabuhi dinis kalibutan, dili sala ni pastor, dili sala ni pastora, dili sala sa imong igsoon, dili sala sa imong silingan, kung dili na anato ang sala nganong di sabta mo kogi og mo trabaho og mo sakripisyo para sa atong obligasyon sa atong pamilya. Amen ma. Maunga sa atong kinabuhi maigsoon, ang atong kawaladon pwede na nato nang mabuntok. Kung mukogi lamang tas kabukiran, di kita kawat ang pagkaon bisag ginagmay. Pero makuli gani ta mo trabaho labi na ro panahon na kay tingtog na magsikir taglukob sa ato ang kaugalingon. Wa gyud tay mapaabot panahon sa ting-init. Mapay lumigas. Maunga sa atong kinabuhi isip Kristohanon, isip nga nangalagad sa Dios. Kinsa may mo comfort or mo care sa atong kinabuhi panahon sa dakong trahedya, kung dili walay lain mao lamang ang Dios. Mao nga kining mao nga mensahe karon
naghatod ka nato og hagit sa kinabuhi. Mintras buhi pa ta igsoon, maning kamot takoton sa atong mahimo. Dili kay magpaabot ta mga kaigsunan og kanusa, mahulog ng panalangin gikan sa Dios. Kaduna may mga bersikulo makahatag po katapulan sa tao. Di ba niingon mga pastor? Na nahibalo na ang Dios sa akong panginahanglan, di na ako motrabaho, nahibalo naman siya. Bahala na siya sa akong kinabuhi. No! Unsa man atong sugoon ang Dios, mapoy munaog gikan sa langit, kinsa man ta atubangan sa Dios. Moy muhatod na to bugas, moy muhatod na to pagkaon para sa atong pamilya. Tinapulang na naigsoon. Atong basahon ang mga Salmo Kapitulo 46, versikulo 1 ngadto sa 3. O kinsay mo comfort sa tao. Kung atong i-relate ang atong kahimtang, dili alalim. Imin ba? Mismo atong pangutan-on, kung kita pa'y natungdan sa mga tao nga na naka-encounter o sama ni anak nga trahedya nga until now wa pa makita ilang mga minas kinabuhi. Nanay gideklarar mga kaigsunan more than 100 kapis gatos na ang gideklarar gyud igsoon nga patay wa pay labot ang mga missing. 2012 mga igsoon ang dako nga trahedya sa linog sa Gihulngan. Pila man to ka mga tao, 70 plus ang nangamatay. Ang uban gikaon sa Iyota, ang uban natabunan. Kani ato igsuon gamay pa kon itong mga panahon na sa Tacloban mga igsuon sa panahon sa dako nga trahedya. Mga 8,000 kapin ka mga tao. O bagyo nga Yolanda igsoon. Grabe. Muna sa dagko nga mga kalamidad, mga disaster, mga calamity, mga igsoon. Bagyong Odette. Kay tanan man to halos igsoon. Murag kinatibukan man tingali itong bagyo ha. Walay makapugong igsoon. Adunay mga sitwasyon sa laing mga nasod na nagpatong intawon sa bubong. Usalamat sa Ginoo ngang ilang gisampit, Jesus. Ming ila sila sa Ginoo. Dunay mga Arab country karon nga na-convert sila into Christian. Ang Dios igsoon way makapugong kung siya gimusilot sa tao. Why makabuot kung unsay ang desisyon para sa tao. Kung ang mga nasod silutan inaagi sa pagkamakasasala, ang Dios ang iyang paghukom justisya. Kinakita sa Dios kadili na kaya sa iyang mga mata sama sa Sodoma. Maungab lista kayo din sa Pilipinas. Di sa nagkalain-lain pa ang title sa simbahan. Ang importante, nagkinabuhita. Niini igsoon. Og naning kamot. Nga ang Ginoo mo'y maghari sa itong kinabuhi. Naninguha ta. Even dili matingali 100% tamahin mong perfect sa itong pagkatao. Gawa kay perfecto nga tao sa kalibutan. Kung moingon ang usa ka tawo perfecto, nakasala siya atubangan sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Terwell Limpahan Badoy from Lunoy, Baay City, Negros Oriental. Nya nagwas-usab sa tong programa karon mga igsoon. Sa tanan nato makaigsunan diri mga kaigsunan, wala pa man ko kagreet. Una sa ako pamilya, sa tulo na mo ka mga anak, sa akong ugangan mga kaigsunan. Mao mga gyud ni akong kapartner kada adlaw ining 3 ka hektarya na mo diri nga yuta nga gibilin sa mo mga ginikanan kaniadto. Nahurot na gyud ni naghawan igsoon. Unang inyong ubos nga lagad, pag gusto na lang magpananom bisag unsay atong matanom.
O sa tanan na ito makaisunan din sa balok na kanunay nagmadasikon sa pagpangalagad sa buhin atong nga Diyos taliwala sa mga gitawag disaster, kalisod, kawaladon, apan wala kawadis paglaom kay dunay Ginoo. Sa ito makaisunan diha sa Pilipigan nga pinanguluhan ni Pastora April may Turan sa mga Turan family, sa mga Akaw family, o sa mga Panerio family, Pastor George Panerio, Pastora Jinky. Salamat sa Ginoo sa inyo mga kinabuhi nga nagpagamit mo sa mga buluhaton para sa Ginoo. O sa tanan nato makaigsunan diha sa mga dapit. O diha usab sa kasaganggang nga pinanguluhan ni Pastor Arnolfo Villagantol sa imong mga pamilya. Kauban ni Pastor Nonoy Arias, uban sa imong pamilya sa tanan nga mga Aguilar family. Wala ko kabisita atong lasan dito tungod kay niadto ko sa Pilipigan, naghatod ko nga dedication certificate mga kaisunan. O doon na pa yung mga area mga kaisunan nga doon ay plano ang Diyos nga mapundar ang simbahan. Dili ta mo estimate sa plano o kabubuton sa Ginoo. Mao nga ningon akong wife nga naa na magutas pangidaron. Although mga kaigsunan, mao na atong promise nato sa Ginoo. Kung para sa Ginoo, dili para sa tao. Kung doon na patay gininhawa, kutob sa itong mahimo. Kutob sa itong makaya. Kung dili na makaya, mamata mahimo sa bigsoon. Mao nga doon na yung mga area mga kaigsunan, nga doon na po giandam ang Ginoo nga matukuran o panagtikom uban ang tabang sa Dios. Mao nga kining tanan igsuon dili ni plano o kabubuton sa tao, kundi ni plano ni sa Ginoo. Dili nato i-underestimate mismo atong kaugalingon. Wala man ta masayo nga ang Dios doon na sa dakong plano sa atong kinabuhi nganong gihimo ta nga sama niini nga adunay dakong obligasyon. Kay nakita man sa Dios ang atong kasing-kasing. Nakita man sa Dios ang ato nga gitawag kahibalo nga iyang gipiyal kanato. Katakos kay kining tanan dili masab ni ato. Ang importante nakay pagpaubos sa tubangan sa Ginoo. Ang importante nakay pagpailog sa imong isikataw. Ang gilantaw sa Dios dili ang atong hitsura. Dili ang atong pagkatao, dili ang atong personalidad, kung dili ang iyang gilantaw, kung kasaligan baka sa pagsalig, ngayang gisalig kanina. Wow! Muna sa atong kinabuhi, mga iso, kanunay ang Diyos na hibalo sa umalabot ng mga panahon. Kung sa panahon sa kalisod, dili pa ta bubulag. Sa panahon sa mga problema, dili ba ta mo bulag? Dili ba ta mo reklamo dayon? Wala tay laing ikareklamo ngadto sa Ginoo. Dapat mo pasalamat ta sa Dios nga hangtod karon do na pagit tay giminawa. Malay pahayon pa ta nga mo ismail kauban sa atong pamilya. Kauban sa atong mga kaubanan sa pagpangalaga. Ato na ning basahon igsuon, medyo taas-taas ta karon kay wala may klase ang amo ang anak. Ako pang ipapahulay mga kaisunan, ako lang yung ipatumar og mga medicine. Dili maguna bawal mga kaisunan nga moingon ta nga ay noong din na ng binisin na ay Ginoo. Gamit maganing instrumento ang Dios kita pa. Kana bang inana nga mga palisiya, mga kaigsunan sa pagpangalagad, mura magkita mo'y kabut-buot na hinoon. Kung naas Biblia, dili na ito dugangan, di saan na ito kuhaan. Kung ato ng dugangan, ato ng kuhaan, kita mo'y nagbuot. Mulibil na hinoon ta sa Dios. Tanawa si Satanas nga gusto siya mulibil, or gusto siya mulabaw sa Dios. Asa man siya paingon, inahulog. Doon na may mga tao sa kalibutan karon nasama niya na adagan oy. Sa mga kasimbahan ang dagan.
daghang sa magpamaumao mga kaigsunan. Yung kasagaran na bang pamaumao mga kaigsunan, katura bang dali dayo mo reklamo. Pero ang tinud-an ay mga kaigsunan nga nagserbisyo, nakapalo na. Labi ng tinud-an ay nga natuon sa pulong sa Dios. Excuse me. Unang mahimuot ang mga igsoon sa mga katawhan nga atong mahalubilo ba, atong ma-encounter. Una nga mas bintaha gyud nga doon natay mensahe sa Dios. Ato na nigbasahon sa ang atong oras alas 5 naman, alas 5:34 na. Dining mabugnaon nga panahon mga igsoon, pero dili mabugnaon ang atong espirituhanon nga bahin diya sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Ingon ang mga Salmo kapitulo 46 bersikulo 1 ngadto sa 3. Kinsa may mo comfort na to, kinsa may mo care. Wala gilain. Ang Ginoo lang yun sa dagkong mga trahedya. Una nga base sa to nga paglantaw sa mga news, luoy biya kayo ang mga tao sa Texas. Ingon diri mga igsoon, ato ning basahon kung aduna ko'y Biblia, ilabi na sa nagsunod. Tungkol kay doon naman ko'y na nagsunod din sa itong programa, nga matod pa nila mga igsoon, ready na sige niya among FM Radio Pastor. Nagbulahan pag-on diha sa Shine FM, amo na yung madungog, ilabi na sa makadlawon, kaya nakabalo man sila nga makadlawon tamo live dire, basta na ay wifi. Pero doon ay mga panahon nga wala ko'y wifi, mag-FM lang tama igsoon. Basta wala ko'y importante yun nga lakaw, maadlaw. Atong basahon diri sa 46, ingon diri, ang Dios mao ang atong dalangpanan ug kusog. Kinsa may atong dalangpanan sa panahon sa mga disaster, sa panahon sa dagkong trahedya. Kay mo, when we talk about disaster, dili na siya ginagmay nga mga panghitabo, mga trahedya, mga kalamidad. Dinagko na naigsoon, naghisgot na nagkinabuhi, naghisgot na siyang mga properties. Sama sa gitawag Los Angeles nga dunay nahitabo nga wildfire. Pila ka milyon ang kinadak-an ato mga igsoon, 400 million nga mansyon nga nasunog atong panahon na. Pila man ka porsyento sa atong pagka-anaa karon, sa atong ari-arian karon, matod pa sa Tagalog, wala lang sa usa ka lugas kabahin sa mga tao nga nasunugan atong mga panahon. Pero ni anak mga igsoon, bisan pila pa ka milyon ang nangawagtang nga mga kabtangan, pero ang imong kinabuhi labaw panini. Atong hinumduman, habang ang tao ay may buhay, ay may pag-asa. Labi na kung dunay Ginoo. Ingon diri, ang Dios mao ang atong dalangpanan o kusog. Ang pangutana magod, ug asa ta mo dako, ug asa ta mo mga ug kusog. Kay kung doon na tayo problema, waadto ta sa ubang mga tao nga wala ko'y Ginoo, dugangan mo kitag problema. Moingon magyud ng mga barkada, hala sige mo palit na magyuta ani tanduay. Aron mawala gyud ato problema ani bay. Mawala gyud na bay. Ug mahubog na ta. Usay mawa nga mosamot man na. Di ba asa mata manguha o kurso atos mga bisyoso, dugangan yung problema. Wala man ta mo judge nga ang mga bisyoso wala na kaluwasan
kay mao man ang gipakamatyan sa Dios. Kay wala man moari si Jesus aron pagluwas sa mga matarong kundi sa mga kasasala. Ato pong likayan ang paghukom sa atong isikatawo. Nga mo ingon ta, di na gyud mo maluwas. Mga Kristohanon, mga pastor, mga alagad sa Ginoo, dili pwedeng maghukom sa atong isikatawo. Ang paghukom iya sa Dios, dili iya sa tao. Ang atong obligasyon, ang atong trabaho, mao ang pagmensahe sa insakto. Hello. Kay walay bisyoso sa kalibutan nga mudahig sa ilang bisyo. Bisag bisyoso pa sila. Even ang ilang pamilya, muingon gud ayaw na anak. Kung amahan bisyoso, muingon ginamubuyag sa iyang anak. Ayaw mo ani. Pero muingon man pong anak, ayaw ko buyaga pa kay utrok ka. Utrok ka ma, bisyosa sab ka. Matod pa diri mga iso. Ang Dios mao ang atong dalangpanan ug kusog. Andam siya kanunay sa pagtabang panahon sa kalasdanan. Kinsa may andam sa pagtabang sa panahon sa kalasdanan? Ang Dios. Ang tao di guna andam. Pila ra ka porsyento nga motabang sa imong sikataw panahon sa imong panginahanglan. Kay naasab na sila'y kawalingong panginahanglan. Ang sikreto di ay sa panahon sa mga disaster, sa panahon sa mga kalibidad, sa panahon sa kawalan o kalisod, atos Ginoo budango. Pero muli usap ta. Amen ba? Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastora Elsie Candilaro na usap sa itong programa gikan kayo sa Cavite. Kumusta mga pastora? Inyo ang inanak diri maiso naguna-una ko kinsa mga inanak ani kinsa may mga dako ay mga igsoon sa panahon sa among reunion 2019. Kay kining amo ang kinamanghoran mga igsoon na wala na po ko kami muray sa mga ninong-ninang ani. Muna nga sa atong kinabuhi pa mga kaigsoon. Kining ato ang Panginoon usahay napakaus-us nangalimot na tas ato ang mga kaila mga igsoon. Matod pa diri mga igsoon. Ang Dios mao ang atong dalangpanan o kusog. Andam siya kanunay sa pagtabang panahon sa kalasdanan. Panahon sa mga kalamidad, panahon sa mga disaster. Imo gyud makita mo sa social media nga mga tao sa Texas na nagpatong dito sa bubungan. Nangayon sila pakitabang sa Ginoo ug naablihan ang ilang una-una. Gawa gitay arang mahimo kuno lang ang Dios sa atong kinabut labaw sa tanan panahon sa kalasdanan. Matag pamilya, matag tao sa kalibutan, walay lain atong duulan. Ang atong duulan mao lamang ang Dios. Kay sa panahon sa kalisod, sa panahon sa kawaladon, panahon sa balatian, ang Ginoo lagyon ang atong dalangpanan nini. Versikulo 2. Busa dili kita mahadlok bisan matay og ang yuta. Kung naa ang Ginoo, di gud ka maratol bisan matay og pa ang yuta. Kung ato nang ablihan ang atong una-una, asa maputa paingon agturo magyapon tas yuta. Hello. Mabalaka ta kay naghatag mga propiedad karon. Mabalaka ta kay bag-utang nakapalit og sakyanan, nakapalit og bag-ong Raptor kinsa nakahay mo sakay. Kinsa mapoy mo sakay ana. Sama sa gitawag nga Texas nga nasod. Gipang-ano naman po ang ilang mga nindot nga mga sakyanan. Muna sa atong kinabuhi maisod kung piyal at ang mga butang, piyal at ang mga kaptangan, dili na ito i-focus ang atong una-una. Diya sa mga butang nga kakawangan. Kauban na nato sa atong panginabuhi, pero dili nato i-100% nga mo ingon taha nga mukuki ko kung maayo pastor, bahala na ng Ginoo, di bisa di na kumuhatag niya